Mumunta na nagkatong giingon pre nga magmulto diri pre katong namatay. Wala pre. Duda na ko. Pero nakasuyop na ni. Yawa bangagan ni mo. Brad, kabalo ba mo? Yakining balaya ang pinaka-horror. Ha? Pagtarong na Brad, tulo na ba yata diri? Ay sos, kurog mandang itlog nimo. Brad, di mo mahadlok. Ara ko diri. Naana po nang hinambog nimo, utro para bakang talawan. Unsay talawan? Diri masukod ang atong pagkalaki. Tara. Giro po. Taysa pre. Kinsa man na? Mumunta na nagkatong giingon pre nga magmulto diri pre katong namatay. Wala pre. Duda na ko. Pero nakasuyop na ni. Yawa bangagan ni mo. Grabe naman to. Ay mo kahadlok lagi. Kusog kay magpasalig nya talawan man kay dako. Nakuyawan ako. Bangag kay to. Di ko mahadlok og wakwak. Pero kadik, muragan jud ko. Tara. Yawa jadi wakwakan eh. Nasubrahan jud ka. Bulag-bulag kita ni. Di makaya ni. Di na siguro ko makita Andre. Buisit manis pare agi uban gyud ko dire ba. Pandamay to hana. Ingon pagsipti diri nya utun-tutok naman ay wakwak diri dapita. Yawa ka wakwaka ka karon lang ka. Wakwak! Basig nagtukag na hadlok minimo. Pre! Tarong kining wakwakan eh. Katilaw gini sa mo aron. Litsik ang wakwaka ka ha. Dik-adik dik ha. May bawa ko nagwakwak da.